Hello, Betats. Magsugbat ang flying fish. Daraw. Dapay balo. Mao na to sugbahon karon. Tara, sabay ko ninyo. Swerte gyud pong karong adlaw bisag wala mi habwa kay nakoy amigo nga giduol ug mao na ang gihatag sa kuha. Mao na kung nay tao nagtarong sa to ato pud pagkitanog kamaayo kay dili ba malalim nga wad ang pagsalig sa isa ka tawo. Kung unsa man ang ipakita nimo sila, ibalik yun na sa imo ha. Abi ninyo kung ginahatag sa akong mga amigo, perti yun ang daghana. Ako na ginahatag sa akong mga silingan, sa akong igagaw, sa akong parente, kutob sa nanghinanglan ug sudan kay nga naman daghan ka ng grasya, mo na gina-share pud nako na siya. Para sa kuha isda lang na siya eh. Pero ang kamaayong gipakita mo sa katao, sobra-sobra pa mahibalik sa imo. Mao na dili na to ang ikadalo ang isa ka bagay bisag unsa na siya nga bagay. Daghang giingon sa kuha ibaligya daw nako na kay kwarta pa daw na nganong ipanghatag ba daw nako. Pasensya jud mo sa kuha kay ingana jud akong kinaiya. Mulat sa pool pa hantod karon natigulang nako ingana jud ko. Sakitan mo gugong mukaon ko nga ang isa ka taong walay gisud-an. Oo, dili nako sa parente, dili nako sa kano-ano, pero para sa kuha sakit sa kong buot nga makita nako ang isa ka tawo magingana. Mo nang sorry jud kaayo kung naga panaway sa kuha kung unsa man ang naa diha. Dili sa kalibutan kung tagang panahon sa Ginoo ipakita nimo kung unsa ka. Dili nimo ipakita kung unsa ang kapangit sa imong ugali kay naman mga wala ta ning kalibutan dili na to na madala. Mo na ang kamaayo ang atong ibilin kay bisag wala na kada sa kalibutan magpasalamat ang tao nga imong gitabangan o gitagaan. Ako pobre kay ko pero sa akong ginahimo sa karon nalipay ko kay ngano man sa gagmay nga pamaagi daghan pud nalipay sa ko og nagpasalamat sa ko. Mo nang gaan kay akong kasing-kasing o konsensya kay ngano man wala mo ko natamakan nga tao pati anak ta ko ako nang ginistoryan ayaw mo pagdumot sa isa ka bagay nga dili man lang nato madala. Pagpakita mo kamaayo hantod sa hantod kay ang tao mobalo sa na sa inyo pagpakita ug ang Ginoo gatan-aw sa tuwa matag adlaw ayaw nyo ipakita ang dili man lang makaon si ero kinalan ato ipakita kadang kaya na to ang akong buot pasabot kaya na to dalo na to sarili kung asa to mo adto kay number 1 magud na ang pagisama sa isa ka tawo kay siyempre dira magud na gabase ang mga tao kung asa ka o unsa ka. Unya naluto naman natong recipe natay balo diha natay bangse nga gisugba. Siyempre dili yun na mawala sa to ang ginamos no. Kaya ang ginamos magud para sa kagana kay na sa pagkaon og ang sili. Dara ang sili na ulihi pa jud oy pagdali. Mao na kita ang mga pobre i-enjoy lang ninyo matag adlaw nyo ginahimo. Ayaw mo kaguol kung sinang hitabos yung kinabuhi kay naay Ginoo gatan-aw. Laban na sa matag adlaw ug ayaw kalimot sa pag-ampo sa tong Ginoo. Unya mao lang sa to. Kay ako sa ni-enjoy ang akong giluto karon. Kay siyempre mao lang biyan akong grasya kung adlaw nagpasalamat po ta sa Ginoo. Daghang salamat sa inyo ha.